mga kayo na nag-una gini sa pared. Lima ka ang pared, na pared to sa sinong luyog. Kami na namin din rin, no? Kuya na bitaw. Kapoy biyaan. Yay, kapoy biyaan din. Bakit singot? Treading on a thin line, hitting my bottom. Soro mga kayo, nagsuko na gini yan. I need the strength to pull you out. Ano mo na akong clip kari karon? From the Atag kindi! Atag kindi! Kami kindi! Ya kindi ya! Alamat! Atag kindi! So sa karon mga kayo, mga ayot agdan. Nudol! Eh, atag te! Salamat! Kaya ay sa vlog kayo, ay sa vlog! Ay, salamat! Ay na namin pag-urik-urik karan sa Cordoba. Tagalukog, bumbum. Basta mauna na siya, basta upon. Kasi nga, name mo gani. May ando. Ando. Hindi masud, may ando. Di masud sa papel. Ay, dulay. Nabati ko yung mama ko dyan sa Cebu. Nay ko dyan sa Cebu. Yawa Brito. Kumusta experience tayo, amigo? Okay ra. Okay ra? Kapoy? Kapoy. Hi! Dito kami sa Dinangit. So, mauna to mga gahin namin diri sa balay sa mong migo sa Cordoba. Kami pa namalit sa ano kanon. Wala pista. May tabo. So, magbabay na ako kay Kapoy juga abog. So, bye. Subscribe channel sa Ubos. Subscribe po niya, Simon Peter. Sa babaw. Sa babaw. Ug ako ang sa Ubos. So, babay na kay Kapoy na. So, stay tuned lang sa next vlog na po. Kay Kapoy na jud gapon kayo.